karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Saba kayo to si Wasay, kayong putlan sa dila. Pero dili ko kanabuhaton. Kay kung magmagahi ka sa akong gusto, mga matay silang duha. Ayaw ka nagbuhat Dili ko kanabuhaton. Kung matagmandar ko sa akong gustong mahitabo, imo dayong buhaton. Oo, akong buhaton. Sige, musod na tadiha. Kay diha sa sud, pangitaon ta ang mga bulawan. Sunod ka nako, Laura. Nitalikod siya. Gusto, bisan kinapos ka nga akong mga kamot ug may panapton. Magkahimo pa ko sa pagpunit ka ng bato. Puniton ko ka na og ihapak sa iyong ulo. Niya, nagunitan ko ng bato. Karon, buknod ko siya. Kini ang imo! Naluka pa ka lagi! Say naluka pa. Oh, nilusyo! Nakakadiha! Ilad ka, Laura. Dili ka gyud ay kakumpiyansahan. Unsa man? Ipapatay ko sila si James ug Wasay. Ayaw! Ayaw! Pasaylo ako! Dili na mausap. Pasaylo ako! Gutom ay! Gutom gud! Gahapon, pagkidengga ko to yung akong tiyan. Apilan ko ni kaon ang dukot, be. Ay, dong Francel, kaon dong ay. Ay, kanang, dong wa man ko'y nakita ang gatas, dong. Kakita nun kong bugas mais, maulay akong gipaeg, aron mo'y atong mahigop. Naana sa imong baso, dong ako nang gibutang. Gibutangan ko na nagtubig init, dong haog asukar. Hala, imna na dong, makawala sa panuhot. Ay, ayaw nagugilak-hilak, dong. O niya na hilak, iguman na tugkaon, ha? Human na tugkaon, hala, hilak og maayo. Di ta mabusog anang atong hilak, ay. Ako nagkuol, mansab ko ba? Og di ko mukaon, kinsa may mubantay ni mo, kinsa man si manalipod ni mo. Wa na'y lain. Ako ragyod, kay wa man din sila si mami og daddy ni mo. Laro sa ilang tingog, oy! Kadungog ka, Tiking? Kadungog! Gipadako ko nina akong dunggan. Ikaw na iwaday ka kadungog. Ngayon mo mambun na gipadako imo dunggan. Kadungog ko. Talam ka. Wa, pagide ay sila si Laura. Niyag wabot si Laura. Unsay imong buhaton. Dadon yun ni mo siya dito balagtigi. Bisag, bisan dili yun ni mo siya mada. Ako siyang kuhaon, Tiking. Lagi! Kuhaon lagi ni mo. Unya asam-asam ni mo dada. Nga dili ka pa man makadaan niya dito sa balagtigi. Ha? Dadon ko siya sa bahay nga gipatukod din eh. Ninduta tingo ka! Gusto kyo day ka, gusto tuod ka na. Doon naman day kay baing gipatuko din isa. Dakura ba? Doon ay swimming pool. Adto ko siya dito tagoy. Duta tingo ka! Samtang wa ko pa mapatay si James. Duta tingo ka! Siya ang babag sa akong tinguha ni Laura. Kadaghan nila o kapaspas sila manakan. Tanawa, dunay mga tanga. Kadaghan nila o kapaspas nila managan, oy. Dili ta makagi sa daan, Laura. Kay nagkaaligid sila sa daan nga atong agian. Doon na ni mga bulawan nga na sa Dublin. Mauna ka lang nimong ipangita, di ba? Dili pa ka na mao, Laura. Dili ka na mao'y nakita ko sa bulang kristal. Unsa? Nagleundok nga mga bulawan, Laura.
Mao ka na ang nakita ko sa bulang kristal ni Elastica. Nahinumdum na lang ko sa buwisit nga Elastica. Maayo na sab nga ako siyang gipatay. Kipatay mo si Madam Elastica. Oh, gipatay ko siya tungod kay ni traidor siya kanako. Gilubong ko siya sa loyo sa iyang bay. Gitapad ko sila lubong sa iyang uyab nga batanon. Ug dili tinuod nga nagtaban sila. Ang tiguwa nga Elastica ni kundat pagyod bisag nangurayot na. Kriminal ka! Tikasan siya. Gipatay ko siya. Dili ko managana sa pagpatay kung ako na'y binuangan. Mangita ang tagpagi nga makaagi kita paingon dito sa unahan. Gamita ang imong gahom, Laura. O sige, apan ang saon ko kini sa paggamit. Nga imo man kini giputos sa itong mga panapto ng akong kamot. Ana, wa na maputos ang imong mga kamot sa itong nga panapton. Sige, itapion na sa yuta ug bato kanang imong kamot ug mandoi sila nga mupadaplin. Ug kuidaw ha, tingalig mo mando ka nga ako mamatay. Kung buhaton mo ka na Laura, alaot si James ug katong wasay nga dako. Gipasidan-an ko na ang akong mga kaubang bangis nga mga tanom. Kung maunsa man ko, patyon sila si James o wasay. Nakakita ka ininias sa akong uhan, Laura. Kini. Niturok kini sa akong ang maong tanom. Ug mao kini ang akong bantay. Siya ang mutaho ug magkinaunsa dinhi. Ug siya usab ang musugo nga ipapatay sila si James. Ana, nipadapli na siya. Ang dili na sila manghilabot na to. Mayo, mayo. Mga buutang mga tanga. Tana, mupadayon ta. Naluya ko. Kung sinaluya ka, Gibati ko ang tumang kakapoy o kaluya sa akong lawas. Human ko nagamit ang ako. Laura! Laura! Papahayaw na ako. Nalipong ko. Sige, sige. Papahuayon tauna ka. Lingkod sa daplin. Husto, may gida akong tubig ug paan. Kaon una ini, Laura. Ay, wa na nakaalis akong baba. Ay, gigotom na taon ko. Hoy, pagkaon niya, los! Oy, may pagkaon niya, gutom na kay los! Hindi mamutubag si los yo, ay. Naunsa man ni bata, ah. Noy, ako sa play, gibati na lang ko ang kagutom. O, gutom na gyudang. Gutom na. Gabi patay, way kaon ay. Gabi patay, way kaon. Ako, awag yung ko'y gikaon. Pulos tubig na itong giinom na ako. Si Laura. Tuan losyo, gida. Ha, hakog ng bahandis losyo. Ay, murag doon lagi makatambal sa itong kagutong dong James. Noy, Nay, tanom niya dapit sa ako nga bagay. Labong na ba kayong tanom, ma? Nay, dagko kayong dahon, no? Magkaputas kong baba. Bikit-kiton ko ni. Ay, nagkabira dyan kong dahon, ay. Ay, kanon ko ni. Gutom na ko. Gutom, pwe! Ay, gina, baho. Diwasay nga, no? Baho! Nausa ka rin? Baho! Diwasay? Bahong! Kailan kang bahong? Si bahong? Usa may bahong diwasay? Bahong utot! Bahong utot! Ano ma? Bahong utot! Pah! Nanay tilang, manggawas ta din bay. Kay hayag naman din sa gawas. Maayo bitadong no. Lain man kag naglumlum lang ta dinhi sa sod perme. Mura man tag mga Dracula dinhi. Tanawa gud o pulos gyud gidagko tag kandila ang naa sa atong palibot.
Sige na nanay tirang. Ato pabuton si Mami ug Daddy James dito sa gawas. Ay, dali na dong. Manggawas una ta kay, hey, nanimaho naman sa taon tang kandila din ni ay. At tutas gawas na. Tiking, nakakita ka sa ako nakita? Oh, ang litob ay natupa. Tiking! Tiking! Yay, natuog kita. Pasagdan ko na lang. Mulihok og ako. Oh, mudool ko. Oh, yun na pa. Tanawon ko na nga akong likod. Basig. Basin o gitubuan ko og ikog. Ay, kapon ako. Wa. Way ikog nga nitubo sa akong likod. Duulon ko sila. Kaprisko sa hangin din hi ay. Nindot kaayo pamation sa lawas kaya dapat ang priskong hangin sa akong panet. Nanay tirang, Nga naman dong, maapas ka nilang Mami ug Daddy. o niya, asa man sab nato sila apasa o dong Francel, nga wa man ta kahibaw ug asa sila. Mamasin lang ta. Basig ato silang makitaan. Na, mahadlo ko dong ay. Masugatan palang hinuon nato si Dayan. Kasagra ba tong mga kamot adto? Pantay tagmalugpitan ta dong. At tungod sa, gigo ko dapat nila. Sakit pa itong nalugpitan ko sa kasag. Mayong buntag. Ala, si Sir Aki. Balik ka sa bahay dong. Ayaw mo kahadlok na ko ng tirang. Wa ko'y dautang tuyo ninyo. Naya naman lagi mo din magpuyo. Ay, wa man milaing kadang pandong. Kay gigukod man migdiingon nato. Ha? Si Dayan God, di man to ingon nato. Immortal to siya dong. Nahimo gud to siyang kasag. Si Kupit ang buot niyang ipasabot. Hain mo din si Laura ng tirang. Og si James. Oh, nang lospad man ka. Ngano? May nahadukan ka ba? Nahadlok yun ko, sir. Saan sa man? Nahadlok ko nimo, sir. Oy, nganong nangita man kang Dong James. Imo na sang posilon si Dong James. Og si Inday Laura, imong dagiton. Isus Ginoo ko, ayaw tao nagbuhata, Sir Aki. Maluoy taong ka sa magtiayon. Iyon na pa. Nganong nakaila naman ka nga, kadtong Jeff, maura si Dong James. Ha? Kinsa may nagsorti nimo nga si Dong Jeff og Dong James, maura. Kinsa nagsorti nimo, Sir Aki. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!